Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala kabisaya Nonay B. Ang mopaambit na usab kaninyo sa minungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon natong kutloon ang Juan kapitulo 6 bersikulo 47 nga nagkanayon. Sa pagkatinod, ako nag-ingon nga na kaninyo. Siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Gani sa Roma kapitulo 10 bersikulo 10 nagkanayon usab. Kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong ug pinaagi sa baba ang pagsukid gihimo ngadto sa kaluwasan. Gisulti ni Hesus nga kung mutuo kita kaniya maluwas kita. Ang tanan nga ubang mga butang sama sa icing sa cake. Ang atong pagtuo sa katapusang buhat ni Kristo ngadto sa krus sa Kalbaryo mao ang makaluwas kanato. Salamat ug maayong adlaw.